I know maigsoon nga kining atong gibuhat karon dili gyud ni siya matawag na tog patok dinhi sa social media. Seldom ra pud kaayo gani ang mga katawhan gyud nga mo duyog ni ining mga bulhatona. Dili siya in. Anya ngano daw nga ato kining buhaton, it's because mga igsoon naka-experience sa gugma ug grasya sa Ginoo. Kinahanglan ato gyud ni ipaambit sa uban mga igsoon. Dili nato ni siya tapigan. Imo hagong masabtan mga igsoon, makaingon gyud ka walay laing pinaka-importante nga imuhang makuptan karon panahona ang imong relasyon sa Ginoo. Kay mao gini magdala kanato mga igsoon sa ato ang next destination. Kay temporary ra man gyud ta diri sa kalibutan. So ikaw kung naa kay desire mga igsoon, o dili kay desire ko dili ato jud i-desire nga magpagamit pud ta sa Ginoo. Kung nagamit ta sa kalibutan mga igsoon, kailangan kita pud ang atong kinabuhi kagamit-gamit pud sa kahitasan. Dili ta mag-away-away kay pareho ra tang tawo. Walay tawo nga matarong maigsoon. Makita nato og gani diya sa social media gani og naay mga tawo gani nga ni share sa pulong sa Ginoo no. Nang nag-away-away na ng mga nag-comment. No? Wala gyud na mahimot ang Ginooan ang mga igsoon. Kaya ang Ginoo sa kalinaw dili dili na siya ganahan nga mag-away-away ta. Kung ikaw na kay nahibal-an diha, learn to share sa imong nahibal-an. And then ato man ingon libre man nga kaluwasan nga ato ang naangkon. Ato po ning i-share sa uban nga libre pod. Dili ta pareha na mag-share tas pulong sa Ginoo dayong pagkahuman naa kay sobre diha ay pangwarta na ng mga igsoon. That is the spirit of katong si Judas ba. Kabantay ka ato nga si Judas sa una nga iyarang gibaylo gani ang Ginoo sa pila ka puntil nga sinsilyo.